Kabalo ba mo nga ang hypertension o mas kilala na high blood pressure kagibansagan kini nga silent killer? Tungod kay kasagaran wala kini sintomas maong daghang individual ang wala kabalo na naa disli niini. Ang hypertension mao ang kusog na pag-agos sa dugo na nagapilit sa mga dingding sa ugat samtang ginapump kini sa kasing-kasing. Kung mas taas ang pressure, mas maglisod og trabaho ang kasing-kasing sa pagpump sa dugo palibot sa imong lawas. Naa sa 120/80 ang normal na BP. Apan kung ang inyong BP moabot sa 140/90 pataas, aduna na kay hypertension. Base sa Department of Health, adunay kapin na 12 million Filipinos ang naay hypertension. Kung asa, 1 out of 4 adults ang apektado nini. Ang kasagaran ng mga risk factors sa hypertension kay ang mga salty or mga fatty foods, kakulangan sa ehersisyo, pagpanigarilyo o pag-inom og alak, sobra sa katambok, stress o kakulangan sa tulog. Ang hypertension walay klarong sintomas, pero adunay uban na makasinati og sakit sa ulo, pagtalipong, chest pains, paglisod sa ginawa o pagkadugo sa ilong. Kung dili makontrol ang taas na presyon, makadaot kini sa mga ugat sa tibok lawas ug mahimong hinungdan sa mga komplikasyon sama sa stroke, heart attack, heart o kidney failure ug pagkabuta. Pero malikayan og ma-manage nato ang hypertension pamaagi sa pagpakonsulta sa doktor ug pagtumar og sakto nga tambal. Maong permente natong hinumdumon na sa adlaw-adlaw nga kalihukan nato, nimodagan diri og trabaho dito. Apan kalit sa katingog misinggit, pahulay gamay kay basin maluyara kakalit ay na. Bantayi, bantayi